pamalandong, sa pulong sa Dios, sa kamuntagon, sliced bread, dawata, ug kan-a, ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuonan nga nagasubay nining atong programa Sliced Bread. Niya kita sa ika-17 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ug ang ato ang basahon kinutlo kini sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 15. Kini nga basahon din higihimo ni Jesus ang milagro sa pagpadaghan sa pan o isda aron nga iya kining ikahatag isip pagkaon sa mga tao daghang mga tao nga nagsunod kaniya nagapaminaw o nagaatang sa iyahang mga milagro unya diya sa ilahang pagpangaon o sa paghipos sa salin nakapuno pa kini og napulog duha kabukag. Tungod ni ini, nahinganha ang katawhan og buot nilang kuhaon si Jesus aron pugson nga himuon nilang hari. Apan may palayo si Jesus og nag-inusara. Ang atong pangutana, ngano kaha nga daw wala miuyon si Jesus nga himuon siya nga ilang hari. Ang mga igsuon, nabati ni Jesus nga ang giapas sa mga tao mao ang milagro. Ang benepisyo sa milagro nga ginahimo ni Jesus, ang kaayuhan, ang pagkaon, dili ang Ginoong Diyos nga nahigugma kanila. O, nakamatikod ato Ginoong Jesus nga giapas nila ang gasa apan wala nila higugmaa ang naghatag sa gasa. No? They are more interested with the gift. Nalimtan nila ang giver nga mao ang Diyos. O nasayod kita nga tungod ni ini ang atong Ginoong Jesus na malandong nga wala pagyod ang katawhan makasabot sa iyang mensahe nga ang tumong og tuyo ni ining tanan nga milagro nga gihimo sa Ginoo og ang iyahang ministry ang pagpangayo ang pagsangyaw dili kini pagpadayag lang sa gahom sa Dios no, aron mahingangha ang tao kundili kining tanan gibuhat sa Ginoong Jesus aron pagpadayag sa gugma sa Dios sa iyang katawhan aron pagpadayag sa invitation no sa invitation sa Dios nga kita nga mahimong adunay relasyon diha kaniya mga igsuon ko daghang higayon sa ato ang kinabuhi sa ato mga pag-ampo atong giapas mao ang blessing sa Dios no atong giapas ang grasya nga hatag sa Dios. Of course, dili man na dautan. No? Kaya nanginahalan mata sa hinabang sa Ginoo. Apan, dili pa kinimaoy kinatibukan no? Sa ato ang espirituhanong kinabuhi ng relasyon diha sa Dios. Kung ang atong giapas ang benepisyo lamang sa iyang milagro o ang grasya sa Ginoo, kulang. Kulang ka na. No? Kaya ang kabubuton sa Dios, mao nga siya mismo, ang Dios mismo, mao ang atong pangitaon unta. No, siya maoy atong higugmaon unta. Dili ang iya lamang nga mga hatag. So ang plano sa Dios, ang pagpadayag niya sa iyang gugma pinaagi ni Jesus, ang katuyuan niini nga kita no nga mahimong musulod diha sa usa ka mahigugmaon nga relasyon tali sa Dios og kanato iyang katauhan o iyang mga anak sama sa gani sa covenant no bisan sa unang karaang kasabutan nagsugod kining tanan miingon ang Ginoo ako ang inyong Dios kamo ang akong katauhan
akong gihigugma. This is the loving covenant between God and His people. So kita mga igsuon, kumuduol ta sa Ginoo, kaya atong gipangita lang ang benepisyo sa iyang grasya, basin unya og maguol ang atong Ginoong Hesus, no, atong Dios, kay ang iyang gipangita dili lang muduol ta niya para lamang sa grasya, kundili para sa usa ka masuod nga relasyon diha kaniya. So kini usa ka pag-awhag para kanatong tanan. So lay mga igsuon nga diya sa imong pag-ampo nga ayaw sa pagpangayo, kundili ipadayag lang ang imuhang paghigugma sa Dios diya sa kahilom, batia, no, ang gugma sa Ginoo, ug ipadayag ang imuhang pagpasalamat ngadto kaniya. So mga igsuon, kini si Bishop Joey nag-auhag kaninyo sa pagpadayon, sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. May the Lord bless you all. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.